Human mibunok ang uwan sa may Pilar, Camote, Cebu kagahapon sa hapon. Gisanapan og tubig baha ang tunghaan sa may Lanao Elementary School. Sa video nga gipadala ni Ayad Borinaga, makita ang pagbaha sud sa maong eskwelahan nga gihulagway nilang labing unang higayon nga nahitabo kini. Gumikan sa kabalaka nga musud ang baha sa mga classroom, ang mga estudyante sa grade 1 nanungtong sa ilang mga lingkuranan ug lamesa, bit-bit ang ilang mga bags ug mga butang aron dili mga basa. Matod sa video uploader nga pasado alas 2 sa hapon, nagsugod na nga misaka ang tubig baha ug nataud-taoran gyud una ni undang ug mihubas. Nabalda ang ilang klase, hinunpag undang sa uwan dali na sa binihubas ang maong tubig. Atangi ang kinatibuk ang detalye sa maong balita karong hapon sa balitang bisdak alas 5:10 pagkahuman sa Fast Talk with Boy Abunda.